Isalikway gyud diay sa Ginoo ang nasod kung ang katawhan dili na maminaw niya, labi na gyud kung musimba na sa mga diyos-diyos sa Ginoo nga kaaway sa Ginoo nga tinuod gyud bang Ginoo. Si Jesus ni deklarar na gyud siya nga ang iyang kaatbang dinhi sa kalibutan mao gyud ang salapi niya. Kung musimba na gani ta sa mga diyos-diyos sa salapi, isalikway dayon tas Ginoo. Mao ni ang akong napamalandungan, nganong nagkalisod man ang Pilipinas, nganong perti man gyung lisuras Pilipinas. Sukad ko natawo hangtod karon, lisod man gyud ta. Kamo, sa inyong tan-aw, galisod ta o hayahay? Lisod gyud. Sukad pa gyud pagkatao nako, ambot pagkatao ninyo, hayahay ba kang Pilipinas? Karon hapit na lang ko mamatay, lisod gyud. Nisamot na gyud kalisod karon. Ug unsa may hinungdan? Tungod kay kitang mga Filipinos, kadaghanan gyud naa sa simbahan o naa sa gobyerno, nagsimba sa kwarta. Hingwarta kay ta. Kwarta gyud mo'y atong gi sigihan og kanang dako kay natong pag paningkamot aron gyud makakwarta. Wa ta maningkamot sa pagsigi og sunod sa sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo? Pananglitan, bulahan kamong mga kabos. Unsa may sugo sa kwarta? Bulahan kamong daghag kwarta. Hay may inyong ganahan ng sundon? Bulahan tong way kwarta o bulahan ang daghag kwarta? Daghag kwarta o mo na. Ingkaw niya pa lambo man lagi ang kuan, mulambo man lagi ang Singapore, ang Japan o uban pang mga nasod, Amerika, nga hingwarta sa kay na sila. Ana. O tanawa karon, di ba nagubat na? Sangko gyud gubat, pero sige, nganong nilambo man sila? Do na manggoy redeeming factor ang ubang nasod ng litan Japan, nahigugmas kwarta. Unya kay ang ilang kwarta ilang gigamit para ambitan sa katilingban. Dili ba nasa sila'y gugma ba sa katilingban? Kita din sa Pilipinas lahi man, nahigugma tas kwarta, unya iyahay. Iyahay ba? No? Ah, tanawa lang ko na ato mga politicians, iyahay gid sila. Sa makauna lang. Nya, paling-paling, ana, hain tong kwarta, adto sila. Hain tong kwarta, adto sila. Asan dapita dili ka kwarta, biyaan. Ah, kasagaran common sa atong mga politicians, apil na sa atang mga citizens. Ah, bisag kamo gud, ako naman ang isig balik dire, pananglitan ron gatrabaho ka dinhi. Na kani ato mga staff na nga buotan kay mga naong nag-uniform gyud, lingian ninyo, lingian niyo ato mga staff dire. Lingia ba? Tara. Ah, tanawa oh. Ah, mo na sila. Nayuban na wa mag uniform. Ah, mo na buotan kay na sila mga naong, no. Pero naay mo offer ana nila, pananglitan ro naay mo offer ana nila nga tagaan sila trabaho didto sa Singapore ba o ngadto ba sa Japan, sa inyong paminaw, mobiya dinhi o mo padayog trabaho? Biya na oy kana mga naungas. Biya na bisan ganig tan offeran na ron sila trabaho adto ba sa asa dapita, sa may dako-dako, San Miguel ba? O, asa may dako-dako kuan dire kompanya? Basta mga inana, wow, mobiya na oy kay, pero nasa uban anang di gyud mobiya. Nya mo na sila'y tinuod nga nagsunod sa sugo sa Ginoo. Kanus aman mahimo tang. Faithful Diyos Ginoo. Kung andam tang masakitan, andam tang magantos o mamatay para lang matuman ang sugo sa Ginoo. Unya, pinaagi ni ana, mahimo dayon tang murag buhi nga timaan sa presensya sa Ginoo ug mauna ang atong mga santos. Wa gid sila mahigugma sa kwarta, nahigugma sila sa sugo sa Ginoo. Mao na kining atong nasod makabawi ra gid ni siya sa atong pagkahugno karon, ekonomikanhon nga pagkahugno, relihiyoso nga pagkahugno, kani mga relasyon nato nga hugno, kon andam natang muantos para sa Ginoo. Lingay mong tupad ingna unsay imong igasa rong Padersiano. Ana na. Kung nakasenter lang gyud ka ni Padersiano, mahugno gining atong parokya. Tanawa unsay gibarugan og kinabuhi ni Father Siano. Ang akong gibarugan og akong kinabuhi mao ang usa ka pare nga nag-atiman sa parokya dinhi ni Santiago Apostol sa Compostela, Cebu. Ug unsa may akong kalipay nga mulambo ang ato rong matuman ang mga makabot nato ang mga kalambuan nga atong gipangandoy dinhi sa atong parokya. Ang atong parokya wala pa ni siya bell tower or kanang kampanaryo, naghimo ta karon, kanindot unta mutabang mos paghuman og pagbayad ani. Oh, di ba? Nindot, no? Nya human nangandoy ta nga naa tay Adoration Chapel. Nagatrabaho na sa na karon, kanindot unta kung ato ginang mahuman unya ato pag yung mabayran. Nya nangandoy sa ta nga naa tay bag-ong CR nga di na ta maglisod kayog adto didto, anhan lang na diha sa kilid simbahan, ubos sa bell tower, sikit sa Adoration Chapel. Ato sa nang ninduton, bayran og humanon. Nya kanang atong atubangan diha sa atong simbahan, gikan sa pagka-hazard kayo atong taas kaayong building diha, ang Botafumeiro na wa magamit, nya na hazard na noon kay gabok na kayo. Na karon ato nang gi tangtang nga ilisan na nato diha Walk of Apostles, makapahatag nag reinforcement sa atong koneksyon ngadto sa mga apostoles uban na ang atong patron. Ato sa nadiyang humnon og bayaran. Nya kining atong mga bangko dinhi gubaon na kaayo, lata-lata na gyung uban, ato ni siyang ilisan ang ato mga lingkuranan, mahuman sa ninato og mabayran pagkanindot mo na akong pangandoy. Karon andam ba mong mokuyog sa akong pangandoy? Nindutan. Mangutkot na lang kuso ani kay pila na may atong halin aw ni dako-dako masad hinuong atong halin, niabot nag 27,900 ka tickets. Salamat kayo. So hog na nig 28,000, unya 250,000 man ka tickets. So naanalay 222,000 ka tickets ang halinonon. Siya rog di ni mahurot hantod July 25. Kanindot kay pinaagi ni ini og ato gining matuman kining tanan akong gihisgutan nga project, tuloy-tuloy gini, wa gini sabit. Nya to apatay himuonon rong balay katong DPR, ato pa man tong gipahunong. Nya 32 to kabalay ang atong nahimo out of 80. Nya naa sa to'y nihatag karong bag-o, usa sad ka balay. Di man to paigot usa ka balay kay 60 ra man 2,000 ang nahatag niya, 80,000 na maro itong budget. Mo increase pa gid ni, sige sige lang, basig makaabot tag 81. So naa pa tay mga 49 more or less kabalay nga tukuronon human ani dinhi. Mubalik sa ning LSF og tukod atong mga balay nga kuwang pa nato. Mga igsuon, nangandoy ta para sa kaayuhan sa tanan. Mao na kana mga nasod sa Japan, Singapore, atong silingang nasod, kana mga UK, kana mga Germany, France, adto ngadto sa Amerika, bisan kanang Russia, nganong na-improve kay na sila? Tungod kay naa sila gitawag og patriotic heart. Kana bang ang kasing-kasing nahigugma sa nasod. Kining gisulti ni Kristo dinhi nga niingon siya, "Ayaw paghukom sa uban." Mao gini ang usas kuwang nato dinhi sa Pilipinas. Unsaon man nato pag-apply kining ayaw paghukom sa uban? Nga mohukom ang kita, naa man tay mga korte. Unsa may pasabot aning ayaw paghukom? Bisan ang maestra mohukom man na siyang estudyante pilay grado. So sabto ni nato, ayaw paghukom. Ang pasabot ni Kristo niini, ayaw gyud pakasad-a to the point nga imo gyong patyon or isalikway ang tao. Unsa may atong hukman? Ang aksyon sa tao, ang binuhatan sa tao. Matud pa ni Kristo, "Hukman mo sumala sa inyong binuhatan." Mao na gitawag og judge the action, love the person. Giusba ko no ninyo. Judge the action, love the person. Oh, di ba nindot, no? Ah, dili nindot. Oh, kung imo nang sundon, sa ato pa dili nimo siya mahukman sumala lang sa usa ka buhat. Nanglitan ro na kay bana, nagtrabaho, mo'y breadwinner sa inyo, asawa ka, nya nasakpan nimong nangabit, pero nagatiman sa inyong pamilya, naghatag sa iyang sweldo, gamay na lang kay gi-share man sad niya sa kabit ang uban. Unsaon man na nimo paghukom? Moingon kaniya, "Dong, naglagot gyud ko anang pagpangabit." Ah, di ba? Nya imong gibuhat ang pagpangabit, maimpirno gyud ka anang imong pagpangabit. Oh, diha ka ni sentro sa pagpangabit. Pero moingon gani kaniya, "Ikang buanga ka, hingabit ka, maluibon ka, traidor ka, Judas ka." Ana, asiya na imong gi sentro. Nya kadtong iyang pagtrabaho nga mao'y nakatabang sa inyong pamilya, kadtong iyang pagsigig hatag nimo sa iyang sweldo, ang iyang pagpauli sa inyong balay, bisag mohapit siya kadiyot siyang kabit, mouli gid siya sa inyong balay, dili na na nimo ma-appreciate kadtong iyang paglungag, paglimpyo, ang iyang pag-atiman sa mga nangaguba-guba ninyong mga kuan diha, iyang panday-pandayon, nya kanang iya kang gakson, iya pa kang hagkan, maglagot na kaana. Kay ngano man tuak ka nakasentro sa iyang pagpangabit. Di na nimo ma-value ba ang uban niyang gibuhat. Kay kita baya, kita bang tao, dili man ta perfect, naa gitay bati, naa sa tay nindot. Sa akong 22 katuig sa pagkapari, apil na sa ning akong napo kakauban, naa sad mi nindot, naa sad mi bati. Bisag kamo dinhi, pila pa man lang ta kabuwan nagkuyog, mutuig pa man ta karong Agosto 5, daghan na mong nakit-ang bati nako eh. Di ba? Pero naa sa mo'y nakit-ang nindot. Mao na, hukmi ang akong gibuhat, ang akong binuhatan, ayaw ang akong pagkatao. Hiling niya imong tupad. Ingna, sultihi siya sa iyang nindot. Sige. Sulti ba? Unsay nindot niya? Isulti ba? Unsay nindot? Ana. Oh, di ba? Nindot, no? Kanag yung nindot mo isulti. Nya ang naka nindot ra ba? Panalitan, kanang moingon ako, na magi mo daig-daig nako, "Father, sus Father, pasalamat gyud kong napari ka. Kay kanang akong bana, Father, di gid na mo simba, di gid na mo kuyog na kog simba." Karon, Pader, first time ni kuyog gyud nako kay akong giingnan nga musimba kos misang Padersiano. Pagkadungog nga Padersiano magmisa, Pader, ni kuyog gyud nako. Ikaw ra gyud nakapasimba na, Pader. So salamat gyud, Pader. Masanto gyud ka ani, Pader, masanto gyud ka. Ako sa akong kasing-kasing nalipay ko. Pero kasi kog ingon, "La, daghan ra ba kay kog sa, wala gini siya kahibaw, wala gini siya kahibaw." Gasige kog angkon sa akong mga sa, kay akong nakita nga sa iyang pagsigig dayeg nako, dili ko takos sa iyang mga pagdayeg. Kana mo'y nakanindot. Nanglitan iguli sa imong bana gikas iyang kabit. Nya sigihan nimo yun, "Ako no lipay jud ay ko nga muuli gyud ka dinhi. Nya imo jud kong tabangan. You are the best husband." Ah, tanawa, moingon din na imong bana, "Ay, Ginoo, pasayloa taon ko, unsaon man gyud nga matintal man jud ko ani akong kabit." Ana ba? Nya maghilak na ka, maghilak na ka. Nya moingon siya, "Ngano naghilak man kaday?" Ingon siya nga, "Naa man ko'y nag-text nako nga naa diay kuno kay kabit." Ana, sakit baya, pero di gyud nako ni usbon ang akong paghigugma nimo kay daghan man sa kong nakit-an gyud nimo nga nindot. I am with your struggle. Nindotan. I am with you in your struggle. Nindot no? Nga, nindotan na lagi. Og naa pay nisulti nako anas una, minyo nako eh. Ang ikasayop nako, oy, buwagan din ko sa akong uyab sa una. Ang katong akong katapusang uyab, puparihaan nagprinsipyo, dili gyud mo salikway nako ba? Kay naa man gyud ko'y mga apan. Oh, biyaan gyud ko sa akong mga kaubang choir sa una, nganlan gyud ko giyawa. Ana, diya sa among choir. Pero kato akong katapusang uyab, grabe kito siya pailob nako. Ang aya na gyud untang minyuan, kaso lang gipartneran man sa giatbangan man sa Ginoo, gitawag man sa kus pagkapari. Mo na nga ako gyud siyang gibiyaan bisag naghinilakay mi. Nga naman mas grabe man ang Ginoo mosabot nako kay kaniya. Oh, ari jud kos mas maayong mosabot. Ah, di ba? Kay ang Ginoo nakaila man ako through and through. Nya bisan pa sa akong pagkadili takos, gitawag man gyud ko niya ning pagkapari. Dili jud ko takos. Pero ni ako ron nagpari. Kay ang Ginoo wa magtan-aw sa akong bati, iya gyud i-consider ang akong nindot. Mo na'y nindot no. Pag ingon ni Kristo, ayaw paghukom, pasabot, ayaw sigihig tan-aw ang iyang bati. Mo nang sa kuhaa ang troso sa imong mata. Unsa man ang troso? Kana bang taptapan total ang imong mata nga ang imo na lang yung nakita, ang bati na lang yun. Wa nakakakita sa iyang nindot. Muna, ayaw isalikway ang tao tungod sa bati. Kung dili, isalikway ang iyang bati, iuban lang ang tao. Nanglitan ron, kaning flood control, na amang ginangawat ana o kaning uban nato rong mga korupsyon. No. Nindot nang giingon nila ni Senator Peter Cayetano, nila ni Marcolita nga sundan nato ang ebidensya. Nia na may 18 Marines, nia naman si Guteza, nia na si Diskaya, nia si Zaldy Co, nitug-an naman ni nga kaning mga malita-malitang kwarta tuan ni padong didto, ato ning imbestigahon. Bahala nagkinsay mga igo ani, kami ba'y maigo, ang presidente ba'y maigo, ang mga congressmen ba'y maigo, mga senador ba'y maigo, mga DPWH maigo, kinsay mga igo ani, atong sundan ang ebidensya. Kana mo'y nindot. Oy, ang gibuhat karon tabunan man. Unya kinsa may ilang gukuron sa ato karong present nga leader sa atong nasod sa gobyerno? Kinsa may gukuron, ikiha dayon pailag kaso sa ombudsman, pailag kaso sa DOJ, gukuron sa mga pulis kay dakpon, isyuhag warrant of arrest ang kadtong naningkamot sa pagpangita sa kamatuoran sa dako kayong kawat sa kwarta dinis atong nasod nga wa pa mahitabo sa history sa Pilipinas nga naay mga trillions nga gikawat harap-harapan. Ngana mao ni ang nakalusno ron kay ang Tao na may gisentro. Apa na mga senador, pulo sila senador. Nganong imo mang ipapriso ang imong kapwa senador? Aron dili makaapil sa diskusyon. Dili makaapil sa sesyon. Ngano man, paapila. Unya kung naa siya sala, maapil raman na siya kahisgot. Paapila lang kay legislator gud mo. Mao gunay mandato ninyo diha. Paapila lang. Unya kung mo punting niya ang ebidensya, then anha pa na diha mo kuan mo function ang hustisya. Uy, ilamang gukuron sa kanang ICC nga dili na nato korte dinhi, korte na didto sa gawas nasod, maoy mo gukod ni Bato de la Rosa, nila ni Bong Go ug uban pa kuno diha. Pagkangilad ang tao manggoy ilang gilutos para dili makaapil sa pagpangita sa kamatuoran. Mao na gitawag og saman pakaaron ingnon. Tabunan ang kamatuoran, lutuson ang moabli ni ining maong kamatuoran kay ang nagtabon ni ana mao may dunay dako nga kasalanan. So kaning nibabag karon sa investigasyon aning korupsyon nato dinhi, nagpapriso sa gustong mo imbestigar, nagkiha sa gustong mo imbestigar, mao na sila'y tinuod nga dunay troso sa ilang mata. Pasabot sila mao'y dagkog share sa kabuang sa pagpangawat sa atong nasod. Mao na nay atong gitawag og theory. Kay kun wa gyud kay gitawag natong dakong gibuhat, di man na nimo tabunan ang investigasyon. Di ba? Di na tabunan. Na kay imo mang gibabagan, hadlok ka. Karon bitaw na social media, naigasigig ingon nga kay ang ombudsman manggod si Jesus Remulla, atong ombudsman head, gasige na nag-announce sa una nga naluto na kuno ang kaso para ni Senador Chiz Escudero o ni Senador Joel Villanueva. Kadtong didto pa sila si Chiz Escudero sa panig nila ni Cayetano og si kaning Joel Villanueva didto pa sa ilang panig ni Cayetano, sige nag-announce ni Jesus Remulla nga iya na kunong pirmahanan ang warrant of arrest ba to unsa tong kuana. Pero karon nga nitabok na silang duha didto, nahilo man mo, nagasigig ingon, asa naman tong kaso, asa naman tong warrant of arrest? Ana nahilom. Mao na ni siya ang judging the person, not the action. Nga napagigisulti ko no si katong na nakita sa na social media nga si ingon si Ping Lacson ba to, niingon nga move on na ta, ato na nang kalimtan ang flood control, move on, let us do our job as senador, kalimtan na na nato. Oh, ayaw, tungod lang kay nipanig na ninyo ang majority, kamo na'y majority, kalimtan na na. Ayaw. Judge the action, not the person. Ang ila, judge the person, not the action. Kung ang person mo pabor na nako, bahala na ng imong aksyon. Pero kung di ka mo pabor nako, pangitaon ko ng imong aksyon, butang-butangan pati kag aksyon para ako kang lutuson. Isalikway gitas Ginoo ni ana. Muna ako, di jud ko mo judge sa inyong person. Bahala nag hapit mo way gipalit nga slot, mulaom jud ko nga mopalit ra gyud mo sooner or later. Ah.